O, 5 sa isa ka baso, sulod sa isa ka litro, 40. Basi kukulang o nasobrahan ang imong apata. Sakto na to, madam, ay. Gada drive-thru drama. Isa mas amalaan pa ni mo mura unsa na arinola. Sabi ko kayo na sa una nga katong kabo sa CR. Ang mag-alanganin ka to makita ni mo to. Ami pala ni mo kabo na CR. May na isaw-saw rin to niya hugasan. Mayo lang, kuan. Amo nang dapat hindi giniya pagibilin. Tama. Delikado. Makasira ng buhay talaga. Gayuma, Papa J. Boy Nonoy. Napati mo, anak. Kaya ako, Papa J. Boy Nonoy, medyo dako-dako na ginang gasto ko. Bangod lang kay Betty. Kaya isa katinuga, Papa J. Boy Nonoy, nga grabe. 5 katuig na, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel, nga digid madulak. Sa akong hunahunag tagipuso. Ling-ling nga sa Facebook ka, Brigada. 3 na may full force na may Sari mo. Yan na. Pero Papa J. Boy Nonoy, kalibaw ang ulo ko subok. Ay may nakapaghambal sa kuha nga matuod ka daw ang epekto sa gayuma. Uy. Pero Papa J. Boy Nonoy, I don't know. Kay hasta subong Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel, nagsada, why epekto ang gayuma. Para inyong maintindihan ang akong storya, Papa J. Boy Nonoy, amo niya mga natabo. Tinood, bay. Grabe, tugay na kinako na crush ba? Kasi bete bara sa may kanto ba? Dugay na kinako ng gusto, bay. Hasta subong orang medyo. Di ba man ko niya? Ay, sus. Baka nakapansin sa ko, abay? Sino ba nabi hindi magkagusto sa na parigi? Pero taga tahong. Kani, sikan ikaw siguro kani. Ay, sus, pare. Gusto dyan kayo ni Ay, sus, pare. Kung wala ka lang nauna sa akon, pare. Sigurado gid ikaw, pare. Oo, naunahan ta pa ka, pare. Amo nang hambal ko sa inyong tatlo, inyong dalawa. O dapat, sumong palang daan. Sa lanto ninyo nga gusto mo na ninyo nga tao. Dapat nangita mo pa maagi daraw paano ninyo na makuha. Tama ginaya. Napanugayon mo pa na, unahan ka kaiban siya na, pare. Pero Brad, dugay na magkugo na pamangkot, Brad. Anong dapat akong himuon para magustuhan ko anang biti? Jesus, pare. Wala ka makabalo? Wala gani ko kabalo. Mayroon din na sa barangay daw. Ha? Perte ka epektibo na, pare. Unsa ko no? Kaya atong migo ko, pare. Oh. Perte ka laway-laway itong migo ko, pare. Yan na dayon. Ang gwapo-gwapo. Grabe, Brad. Ayaw pa paninood, Brad. Pero, Brad, tuod na, pare, ha? oh, ba? Barato lang kayo na, pare. Ano na, Pats? Masolusyonan din na. Ano ng klaseng nga kuhan ni Pats? Dali, di pala kantuan ta kay Chay Kwanto, kay Chay Minda. Dali lang, Brad. Ano nang ginahambal mo nga kantuan ninyo nga? Basig pwede tayo Jesus. Nga, way pagyapon nagkagusto man to sa imo, ha? Malubiyasa ko nga gustong-gusto kay na ko tong hindi ko may kanto ba? Ay, sus. Kung sang una ba nga, pare, way sang solusyon, pero pare may solusyon na 500 pesos lang. 500 pesos? Kung magtalab. 5,000? O 500? 500. Pero kung hindi magtalab, siguro mga pulo ka 500, pare, ah. Pero di kasi mo sina. Magustuhan mo kung sino mo natipuhan. Oh. Te. Wala na dagang istorya. Oo, dali na. Ato na siguro na ito na. Ha? Alangan kay gusto na kinako na matasting. Sige, pare. Bisan chat lang ni karon ni hatag mo sa akin. Wala problema, Brad. Akong bahala sa imo. Dali lang, Brad. Oh. Anong pangalan ng atong atuan, Brad? Si Iyay. Si Iyay? Oo. Ano kabutang diri sa script, Brad? Si Iyay Ilyang. Si Iyay Ilyang. Gani. Dali na pala. Dali. Oo. Sige, Brad. Yay! Pare, dali na kita. Yay! Inaya lang basi kung nagakuan siya. Nagahimo na siya sa iya nga bago nga formula. Brad, maglain man akong pa. Nabatian, Brad, niya, Brad. Hindi,
Mura man na siya, ano man ang ginahimo niya dyan sa likod, Brad? Jesus pare, dali lang pala. Ay! Oh! Abre bolego, abre bolego, adore, apote. Abudaya, budaya. Aglayan, malagay ng iyang... Budaya. Brad, tinasiguro na ito dayon ni Brad. Yung recall pa mo kayo ni Brad. Ay, mga sir. Uy, Pasensya, ka mo kay nakapokus ako sa mong... Oo, nagahimo ako sang bag-o nga formula. Oo. Mayong adlaw, te. Balaan ko na no inyo toyo sa akon. Balaan yun. Tama kin man, Brad. Manugpakot ka ni Brad. Siyempre, dala ko na manugloy, manog tayo, manog tando, kag manog pakot ako. Kag sigurado gid ako. Para sa gugma. Natanawa lagi. Sakto yung kahit ko ba? Awa lagi, Brad. Wala kita nagsipiat, Brad. Ay, susulagi ka mo na ginolsol sa akon kag inyong kadtuan gid ako. Basta para sa gugma. Oo. Dali na ka mo. Dali na. Musulod na may... Oo, sulod. O, tagaan ka mo sang ballpen, isulat kung sino inyo na higugmahan. Sige. May picture ka mo dira, bisang buhok lang. Sige. Oo. Sige, te. Gusto ko katong bulok nga. Bete. Nami man ang milk tea na kung gihatag ka nimo. Hi, Fredo. Thank you sa milk tea, ha. Ay, salamat kagiinom na niya. Namin siya, Gituluan ko na to. Ano ang flavor sa to, Fredo? Pan, Tara. Tara? Milk tea, Tara. Okay. Tara na sa banyo. Kaya pagtapos mo kinuman ng milk tea, mamalik ka nga. Tara na sa banyo. Okay naman siya, Fredo, Ano ba? Wala kayo nabatsagan iba? Daw nagkutoy naman tiyan ko. Malilas. Ang balyante. Pagkainom dayon, mga epekto dayon mo talab bentong ngayang gitawag o gayoma. Labos yun. Dali lang, Fredo. Daw nagwapo ka bala. Oy, ari na. Kanina. Ay, hindi gali. Naginaano lang gali ko. May nadumduman ako, Fredo. Anyway, thank you sa milk tea, ha. Mawalan to? Wala na iba nga. Wala case. Sa sunod lang. Milk tea ko liwat. Marag wala man ti epekto. Marag 5 katuig na dyan kasi hatag og milk tea. Ano ba? Wala di epekto ba? Double J naman, Fredo, sa sunod, ha. Bye. Ay! Bite! Ay! Damay ka. Paraliasa dyan ba? Marag wala mag-epekto. Balik ka na ako, tas manda. Madam! Oy! Kamusta? Kamusta, tinagtalab na? Madam! Madam! Katatlo ko na kitagaan to, madam. Gibutangan ang bal mo, patakan ba? Ay, sus! Nga pila kapatak ang ginkuhan mo. Katong 5. 5 sa isa ka baso. Na para siyang nigari ba? 5 sa isa ka baso, sulod sa isa ka litro, 40. Basi kukulang o nasobrahan ang imong patak. Sakto na to, madam. Ay! Atong gisunod ko ang hambal mo tong dito sa libritang gamay ba? Amo na tong gisunod ko. Hasta lagi sobrang, madam. Hindi Isa ka semana na wala mag-epekto. Hindi Hambal ko, isagol mo sa wala sang sago. Oo. Ano ginatag mo siya? Itagaan ako milk tea ba? Siling koged mo. Siling koged. Hindi na pwede kita mo mag-away ang sago sang milk tea. Kag ang bulong nga formula nga ginatag ko sa imo. Pa, wala man ka hambal, madam nga. Ay, sus. Way ka kita, may ara dira sang kuano? May ara dira sang ginatag ko. Pa, Oo. naubos ko na ba ito, madam? Pwede ko makabakaliwan, madam? Bakli sa liwat. 500 man tong nagi, madam. Ate subong, kabalo ka to, nagsaka na gid ang mga kuan ba? Ang mga ingredients ko. Secret ingredients ko, abi, ina. Anong bot mo nang hambal? Halin pa ina, imported pa ina, halin sa China. Isa ko ka ingredients, halin sa India. Ang isa halin pa na sa Europe ko. Sige. Hindi ko ya basta-basta. Pila ng presyo, madam? 1.5 na. Ha? Oo.
Basta, ari na bala. Hindi sige ka reklamo. Grabe. O pili ka sa 1.5 mo kung hindi mo madayunan ang gusto mo. Grabe man sa ka magkadayon, madam ba? Basta mag-success lang inato. Pero sigurado na gini, madam ka. Magustuhan yung kaanin niya. Ay, susto. Pati ka bala sa akon to. Sigurado ka, ha? Oo. Sige, baklo na ka 1.5. Sige, ha? Oo, paamanan ka. Sige, salamat. Hindi na sige ka, Kwan. Parang hindi Pero magkontra. sigurado na magkagusto sa Ay, ko, ha? sus. Magkagusto. Pati tatay, magkagusto na sa imo. Sige, George. Sige. 1.5, ha? 1.5. Sige. Binabaling 1.5 na. Wawards naman. Bite, nami man ang tubig hatag ko sa imo, ha? Fredo, thank you liwata lamig. Lamig kayo. Oo, daw, may masagamsaman lang galing ko ba? Di, kung ano, epekto na katong kamanay, mineral man ako. Mineral ni Fredo. Mineral na. Oo. Tinga, pero mo ako ginatagaan, how? Siyempre, di ba, dugay na takay kang crush ba? Ay, wala ka pa natakaan, gali? Wala pa gid ko'y pag-asa sa imo, agad, grabe naman niya. Di ba, Fredo, nagstorya na ta? Anong naistoryahan ta? Wala gid kay nabatsagan di amrag init da. Sige na inom ko, Ang Fredo. imong heart, wala ba nagkuba-kuba pag nakita ko? Gaano siya, para nulum ang pananaw ko. Mutang eh. Kung makita ta ka, Fredo. Wala ba ka nagka-feel og I love you sa ko, ha? Happy ka eh. Wala gani, di ba? Oo, unsa ko no. Wala gid ka nagka-feel og anang marag medyo 1.5. Ay imong heart ba? Nga gusto mo ginao. Subong mo, ugot-ugotay ko sa imo may blood, naging ko karon. Sige. Sige, balik-balik diri sa akon. Madamay ka. Wala gamay. Wala gani, ano man ha? Ano gusto mo mabalans akon ha? Wala ka ng feelings na marag medyo anong I love you kay kasakuha ba? Wala gid. I love you ko sa mo, gusto mo? Sige. Never over my dead sexy body. Butang. Ay, bye. Muna naman. Sorry, madam. Pag orang ka naligo, madam, manamay ka. Naglaylay man ang agim. Ikaw wala. Sorry. Teka mo siya. Madam, wala magyapong ko gisugot, madam. Ay, sus. 1.5 na ba to, madam, ha? Basi kong gipainitan mo guro ni. Kipainitan. Wala to, kitago ko to sa bulsa na ko, Ate, madam. Init yun doon sa kita mo. Anong init na? Ang bulsa mo, lapit sa mo itlog. Butang Napatay itong mga kwan at itong mga secret ingredients ko dito. Mulilyaso. Di ka nugon? Okay, anong inuhod ko si madam? Wala na ba'y pag-asa, madam? May ari ako sang last remedy. May harap pa? Nag-order ako sa kwan, Ligard. Nag-order ako online. Alin pa niya sa Germany. Sa ko. Isa kalapad sa to, pero nagabalor galing sa 5,000 ba? Ha? Oo. Pitibo inito. Kung mainom ako no inito, pati kanding kutob sa palibot mo, apay meters reduce, pagkagusto sa imo. Dati ang hambal mo, apel ang tatay. Yes. Subong apel ng kanding. Pwede ang kanding, pwede ang manok, ang baka, ang baboy. Pwede na kaayo to. Sa ko no. Oo. Kita mo tong kilala ko to? Gaobra sa zoo? Ang mga kuwan bala to? Ang mga kasapatan? Magpuli siya kasunod sa iya. Mutang eh. Ti ano? 5,000. 5,000 kagamay. Pero... Wala na ayaw. Pero... 5,500 na to mo? 5,500? Oo. 5,000 na lang? 5,000 na lang. Oo. Para lang bala, makabulig man sa imo to. Mo ba? Kita mo to ang atag ko na sa iban, 10,000. Kay... Sa ko, 5,000. 5,000 kay... Kuhan, kay daw marululaw. Ay kaman niya, pangiyon ka man ikaw. Grabe ka, madam. Kidding aside to, pero pag Walan mo sakit na kaya kong damdamin ba tapos... Pagpagin mo na. Pero to, kung makuha na ni mo ning imo nga ginahandom nga babae to. Daw na agdaog ka sa luto. Sa ko no? Amin na 5,000 manabi. Sige na. Daw nagdaog ka sa luto, pero ang babae daw nasunugan pispa.
Bahala na, Sige, madam. sige to ha. Kuhaan ko na ni. 5 mil. Oh, sige, sige. Oo, sige, sige. Yes. Si Kumel, klaro na kayo ni. Klaro na kayo. Klaro na kayo makagawanta si madam. Bete, lami man akong gikaon, Bete. Ay, imong gikaon, imong giinom ba? Ari na naman. Nagpadala ka na naman. Ay, mineral na, alin na sa bukid. Oh, Fresh? press kayo na. Anong lasa niya? The water. Wala ko ba nabatsagan sa kuha? Ara. Ay, salamat. Epektibo dyan, 5,000. Oo. Ari na. May napatsagan ako sa imo. Ano nabatsagan mo na? Nagakuto-kuto ang akon nga pagani sa imo ha. Fredo ha, natakaan na gid ko. Anong... Way ka natakaan, adlaw-adlaw na lang ara ka diri sa akon. Botang. Gapamaligya ko diri sang ginamo so kasabad sa imo. Ibig sabihin, wala ka nabatsagan para sa kuha? Wala, Gid? Ano galibog ang ulo ko si Mafredo ba mo guro nagahatag-hatag ka sa akon ba kay may ginapambutang ka dira nga mga ano ba? Wala. Wala ka nabatsagan sa kuha? Wala gani liwat ko naman Fredo. Wala, Gid. Gamay, bisan gamay. Gamay? Gamay na lang gid, matikpusan na gid ka Fredo ha. Botang. Ang dama ito si madam. 5,000 ligid to ba? Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Grabe ng gasto na ko. Nabot nag 5,000 sobra. Pero hasta subong, ang ba magiginabatsyag sa ko si Betty? Ang pamangkot ko, Papa J. Boy Nonoy, mapadayon pa ba ko ani? Kaduha, may epekto gid bala ang gayuma? Tagay kong advice. Dama nga salamat, Fredo. Brigada